presence of our Almighty Father. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Langit tong Amahan, before we start our event tonight, please bless our boss nga si Sir Renan tungod kay karong iyang adlaw nga natawhan. Minahal nga Ginoo palihog, panalipdi og giyahan mo si Sir Renan aron makapadayon sa dalan nga iyang gipili alang kaniya. Hatagi siya kaisog sa pagsunod sa imong kahayag og mabati ang imong gugma bisan asa siya moadto. Himoa nga siya kusgan og hatagan siya kusog nga buhaton kini sa maayo nga desisyon sa moabot pang mga katuigan. Ipalayo siya sa sakit o kasubo tungod siya usa ka maayong tawo nga angayan sa kalipayon o kalampusan sa tanan nga aspeto sa kinabuhi. Nahibalo kami nga ang kinabuhi sama sa usa ka libro sa matag bag-o kapitulo nakakat-on kami og mulambo. Bendisyon ni karong gabiuna sa niining gabiuna og sa maabot pa nga ang among boss Renan. Guide him, bless him and all of his entire family. Sa among pagpadayon karong gabiuna Ginoo, kami magpasalamat niining mga bunga sa among paningkamot. Salamat sa pagkaon ug tubig nga sa among atubangan karon. Gikan kanimo ang tanan namong naabot o Ginoo. Hinaot, imo kining balaunan og panalanginan aron mapiskay ang among kalag ug kalawasan. Og kami magpadayon sa pag-alagad kanimo pinaagi sa uban. Ikaw among pasidunggan, himayaon hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Jesus atong Ginoo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.